Og karon mga cute, pinainom sa tagkape mga cute no. Oh, usa ka baso ra ni mga cute pero purbida gamay kang baso nila dire mga cute oh. Wala na og duha ka baso ani. Oh, limbag tulilik na maglain ng kabuhi no mga cute. Lame kayo! Ang naos. Ginoo ko. Oh, sugamak dasmag dumog atak. Pagkahuman og inom ni mga cute. Wala na, kinakaon na po game pinagutom naman. Oh, buwa nang ba na ko makainom po mura matagipato lang niya. Ay, mabuang ko bayot. Mura na matag ungdon pitdas. Unya karon mga cute pinaprontas lang usang bugoy. Kay lisod man kayo magbaktas dugay may mabot. Frontas lang sa iya. Mabuang ko bayot. Kay door man gud dire ilahang tawag kan anam daw mga cute matud pa. Mao na nga frontas lang sa mi. Nya karon mao na ni dagan mga cute. Wala city na dire mga cute pero wala na. Hayag man gyapon. Hapit na may karon dire maabot mga cute. Oh, doon naman lang kay me. Kay ako mo punong gipa dali og edit ni. Oh, ako pong paspasan para madali pud kunuhay iya. Karon naabot na may mga cute. Oh, dali kayo. Ug naa na may dire karon mga cute no. Oh, naa na lang tawa ko dire mga cute. Oh, ako kasabot sa gibati dire mga cute nga mura kog kaihion nga kalibangon nga kautoton nga sabay ay mabuang ko bayot. Kay pinahubo man ni sa sinilas day mga cute oh. Nung sa daga na hinong nga di man may istorya. Ay, mabuang ko bayot. Ug karon mga cute pinasugbaw sa ta silahang sugbahanan mga cute no kay murag di na magwanta ka gutom mga cute oh miso pupida nagaso-aso pa oh na mao na ilahang gitawag lag karne mga cute oh pinasugba-sugba lang sa ta murag gutom naman kayo nya kay wa naman jud ko makantos mga cute pinakaon na dayon ko basi gusto mo da nyuhan niyo mangitan ta mo ay mabuang ko bayot niya ay ako ara na ko na oh sos ipawitik-witik pa ko na kini mo na ni mga cute oh lami kayo matod pa ni lami pa man ni sa kig-kig mga cute ay pinainan dayo kape mga cute tos pubida og dire lang ko to mga cute no kay murag gabi naman yung gayo ay mabuang ko bayot salamat sa inyong pagtanaw mga cute ha I love you all amping mo kanunay diha.